Viral karon guys, kining usa ka 15 anyos nga batang lalaki nga niluwas og dili moubos sa 50 ka tawo kaniadtong bagyong Tino didto sa Hubay, Liloan, Cebu. Gidungog kayo karon guys no kining usa ka 15 anyos nga batang lalaki nga niluwas no sa 50 ka buok or dili mo ubos sa 50 ka tawo no kaniadtong kasagsagan sa bagyong Tino didto sa Villa Lara, Hubay, Liloan, Cebu. So kung katong mga niaging mga semana guys, naguol kaayo tanong, anaa usay 15 anyos nga lalaki no nga matud pa usa siya ka hero tungod kay giluwas usab niya ang iyahang amigo samtang nalumos kini no dito sa Zamboanga del Sur. Pero atong gikaguol tungod kay wala gyud or nawala gyud ang maong batang lalaki no tungod sa iyahang pagluwas. So usa siya ka hero apan bugti ang iyahang kinabuhi. Apan karon guys, kaluoy sa Ginoo no, usa ka 15 anyos usab nga lalaki, batang lalaki nga nakaluwas og mga tawo no, apil ang mga bata no, nausab kunoy mga buntis og mga idarana or mga senior citizens ang iyahang gisakay sa iyahang gamay nga bangka or gamay nga pamboat no. Ang iyahang gamit gamay ra gyud nga pamboat og salbabida, mao ra gyud ang iyahang gamit no. Bilib ko ani nga bata. Okay, so kini kuno nga bata taga Fatima, Hubay, Liloan kuno ni. So niadtong kasagsagan sa bagyong Tino, nibakwit kuno ni no uban sa iyahang pamilya ngadto sa San Roque. Pero didto na hinuon no. So man giingon nga lano gid pud siguro no sa ato ang labang makagagahom nga didto siya no kay para maluwas niya ang mga tawo nga natrap no didto sa Villa Lara, Hubay. So ang iyahang gibuhat kay nakabalo siya nga naay mga natrap, wala siya nagduha-duha no sa pagtabang. Iyaha dayon giadto pinaagi sa iyahang gamay nga pump boat og salbabida. Og sa paghuman kuno guys no sa iyahang pagluwas sa mga individual no, gioferan kuno siya og kwarta. Ug kabalo ba mo kung unsa iyang gibuhat paghuman sa offer sa kwarta ni adtong mga tawo nga iyahang giluwas. Wala kini niya dawata guys. Wala niya dawata ang kwarta. Kay matud pa niya bukas loob ang iyahang pagtabang nga walay kapalit bisan unsa nga salapi. Grabe no, bilib ko ani nga bata. Maayo ang pagpadako kaniya sa iyahang mga ginikanan. Saludo kay ko ani nga bata ug nagpasalamat sabta nga sa iyahang pagluwas sa 50 ka individual wala ra gyud pud or dili ra gyud pud bugti ang iyahang kinabuhi kay siya mismo usab naluwas. Kudos kanimo dodong unta usa ka model ug sumbanan sa mga batan-on nga sama nimo karon. Thank you for watching.